Gisugdan na sa magkawani sa City Traffic Management System kung CTMS. Sa dakban sa Lapu-lapu ang Paghimo og Tricycle lane. Gituan nga pinaagi nini masulba ang paghuot sa dagan sa trapiko sa Barangay Basak. Si Chelo Valiena sa report. Sa rota sa Egypt, subayo niini ang mga national road nga mutadlas sa barangay Poblasyon, Paho, Pusok, Ibo, Buaya, Mactan, Soong, Maribago, Agos, Marigondon Crossing, Basak, Gunob ug balik sa Poblasyon Merkado. Bugtong ang kadalanan lang sa Barangay Basak ang iya sa rakbayan sa Lapu-lapu. Sa higayon nga makasugod na ang Egypt, gitataw sa taga LTF RB7 nga did-a na unya nila ang mga tricycle nga makapamasahero agi sa mga national road gawas lang sa Barangay Basak. Matod ni Roderick Danyo, Deputy Chief sa City Traffic Management System, nga ang paghimo og tricycle lane kabahin sa pag-andam sa kadalanan alang na sa Egypt nga moagi sa dapit. Sa pagtuon sa CTMS, magaan-gaan ang trapiko sa dapit kun hatagan og kaugalingong lane ang mga tricycle. Mao na gini silbi solusyon diri sa city nga makuha ng traffic na mo diri. Iyang gipasabot nga aduna usay ordinansa ang dakbayan nga maghimo og mga tricycle lane. Ubos ni ini, pamultahon ang mga sakyanan nga musubay sa lane nga gitugutan lang alang sa mga tricycle. Did-an usab ang mga tricycle nga musubay sa lane nga alang sa mga private vehicles. Overtake siya sir, na mo unload diri, overtake balik labot siya lane. Pero kung musubay na gid siya sa iyang linya dili, dakop siya. Dakop ba ni penalty 500 ang first offense ni. Uban ni Renanti Quiñones, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.